Subay sa gipagawas nga accomplishment report sa Police Regional Office 11 sa kampanya Batok Illegal nga Droga gikan Agosto 4 hangtod 5, 2024. 11 ka mga nagapayuhot og illegal nga droga ang nadakpan. Duha niini ang gikonsiderang high value individual ug siyam ang street level individual sa ginadiling droga. Ug mobalor tanan sa 664,237 pesos ang nakumpiska ug napalit nga gituohang shabu ug marijuana. Pero ang Davao City ang adunay pinakadaghang nasignit sa operasyon sa ginadiling droga nga mobalor tanan sa 546,597. Pero ang Davao City ang dunay pinakadaghang nasignit sa operasyon nga mobalor tanan sa 546,597 pesos nga walo ang nadakpan. Pito sab ka mga operasyon ang napahigayon. Samtang usa ang nadakpan sa Davao del Norte Provincial Police Office ug 5 ka gramong shabu ang nakuha nga mobalor sa 34,000 pesos ug duha sa Davao de Oro Police Provincial Office ug 12.3 grams sa gituohang shabu ang nasignit nga mobalor sa 83,640 pesos. Samtang sa 8 focus crimes sa PRO 11, nagtabla ang kasong rape ug theft nga adunay tag-upat ka kaso. Misunod ang homicide nga adunay duha ka kaso ug tag-usa ang robbery ug physical injuries. 0 sa murder ug carnapping. Gipasalig sa PRO 11 nga magpabiling hugot ang ilang anti-criminality campaign pinaagi sa pagpalig-on sa police visibility aron dili makaporma ang mga kriminal.